Human ta magbuwag sa dugay ng panahon, wa gyud ko naminyo kay wa ko makasugat og lalaking nahikugma ko. Apan sa dihang mipali ka, ambot nga nung misugot ko, nga masumpayan ang naputol tang kagahapon nga unta may tag-iya ka naman. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Pasilo ako day. Lailin. Upan din ako makabalibad sa babae nga ako napamagdusan. Napugos yun ko sa pagpakasal niya. Unya ako, magunsa naman lang ko. Iba nang nakuha sa makandagan ng akong pagkababae, Bernard. Ikaw gid unta akong gimahal day, ug higugma. Pan, nadagi ko sa maong babae kay nakainom ko na itong higayon na. Ug nahitabo gid mi. Gusto mo ko na paselo ako. Ug dawaton na nato ang tanan nga di kita makadayon. Magkalimtan na yun nantang sa hingpit. Daylayin. Mao ba day si Pin? Magminyo na mo sa imong uyab. O day uy, ug ikaw, kalimti na to si Bernard uy. Panguyab og lain para magminyo na sad ka. Ako pa ikaw no, sugto nimo si Erwin. Dako kay na siya gusto nimo. Sugto na lang tingali na ako eh. Balag nagwa ko'y gusto niya. Buutan kay si Erwin uy, ug nakasiguro ko nga makat-on ra ka sa pakigugma niya. Sugta siya aron magminyo na sad ka. Ay, salamat, day. Daghang kay salamat kay imo lagi kong gisugot. Buwag naman mi ni Bernard. Nakapamapto siya laing babae. O, nagpakasal na sila. Tuwa na sila sa Manila ron. Kita gyud ang kitagana sa Dios, day, nga magkadayon. Kita gyud. Pero Erwin, Mahal ti ka, day. Busa, bahala og dili ka na virgin. Okay ra kay ko. Salamat Erwin. Daghang salamat nga imo rang kidawat nga dili na ko putli. Salamat kaayo. Salamat ha. Lingaw kay ko ining unang adlaw sa atong date. Nimo kong gida sa mall ug nangaon ta sa restaurant. Salamat pod nga happy ka sa atong pagpanuroy. Ang imong kalipay, ako sad nga dakong kalipay. Kay mahal ko kay ikaw. Oo na. Asa pa man ta? Mamauli na ta? Uy, dili pa uy. Ay, sagdi lang. Nahibaw na ang driver kung asa ta. Ha? Kay ako nang giungungan ng atong asa ta padung karon. Ha? Yan na ta. Abot na ta. Oh, motel? Ni ata hunong sa usa ka motel? Human tagkaon sa restaurant. Ari sa ta mangaon sa sud sa motel. Magkinan-anay tang duwa sa atua. Baya ha. Naibaw ba yun ka nga di na ko putli ha? Okay ra lagi ko. Nasi kita na. Manaog na ta. Ah, taxi driver. Oh, boss. Dira mong plate oh. Salamat, boss. Tana day. Tana day yun kay. Lami na kang ikaon si Muha eh. Tana day Lailin. Love kay ko. Ang dako. Ang nakainig maaba. Ay, bahala na. Kasi nga ni. Sige, sige. Sige. Agay! May agiday. May agiday. Ano man? Oo? Sige, sige, sige. Sige, sige. Ang dara, ako pa ako. Ha? Ay, gamay na kini siya, day. Duwata na rin. Hindi ko gamay ni. Ang imong kita, oh, dako mo yun nag... Ba, ba, gidawat mo po na. Ali, be. Dili man ni pasikitay, pagilukay man ni. Kini. Ha? Asod, manggod. Oh, Oo, pero kung isang kiyod ra ka nasod na di. oh, nasod na. Awa mo ko'y nasangit, grabe sa kamay. Oh, Awa mo'y ayaw ni Georgina. sige na, hapit na ko. Hapit na ko. Uy lang ha, dali ha, hapit na kayon. Oh, Oh, grabe. manalay, manalay. Pag-ahak na gid eh. Ikaw rin dinamian din ha. Ay, mura naman tang naglaglangan imus. Lapad nga laod eh. Dali na bihawa na, manamag ka, pagdali diha. Kapuya, de, eh. Bisan usara ka round akong nakuha. Ah, pero kutas, oy. Ito na lang labakara, be. Rapo ko. Langay-langay lang ka nako da. Ha? Ug prangkahan ta lang ka ha. Wa ko malipay anang imo. Busa mientras sayo pa, buwag na lang ta oy. Magbuwag ta, Erwin. Day, Laylin. Uy, mao pa pag umangkon. Anak di ay sa akong suod nga amigas nga sisipin ang imong nauyab. Ah, oo, oo, tiya. Ah, abi nimo, anak ni Sipin akong nauyab taon. Yan, kumusta biya taon to nimo mo. Ani ko no siya kay may balita siya nimo. Napalik na day sila puyo din sa atong lungsod. Unya kanus aron kon siya mo anhi ha ron. Pero karon siguro nga adlaw, ah. Tsaka importante ko yung tuyo no. Bahin ko no sa imong uyab kini adto ba. Katong nga lang Bernardo. Unsa? Bahin ni Bernard ang iyang ibalita na ako. Bernardo Eliseo. Oh, Eliseo. Dili to Eliseo ang apelyido. Uy, Ilseo. Eliseo. Bernardo, pero dili Eliseo. Ilseo. O ba? Ah, ang ako ka ng uyab nga tuan na magpuyos Manila. Pila na kakatuikan ang milapay. No ba cha? Ah, kape, kape cha. Inom sa cha oh. Ay, Di padatan lang ko niyo kape Kanina lang akong kani. popcorn. Okay Ah, di ra ba? ko ani. Ah. Uy, Cha, murag ang katilaw ka na ako. Bernardo. Wa. Saba di mangutan na pag umangkon bastusan ni mo. Uy. Saba. Makatubag man sa tanim mo ko. Time paragod. Oo, Murag, ang ako man ang best friend sa una. Uy. Ba? Sisipin man na. Uy, si Pito Ay, day. naglantaw-lantaw diri ay. Nga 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 nga. Ah, ah, ah. Dahil Orbista. May adlaw niya, oy! Ako ni Sisipin kay kong amiga taon, ah! Ay, klaro ana, basta mag-ah. Wa rin siguro kaon at kita. Tanawa. Ay, nga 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 Dere, nga. dere, pakanon ta na. Day, sipin! Dali, day! Dayon, dere! Makikita ka niya, Daylaylin, ha? O, day, kay gimingaw na kay ko niya. Kung tinuod man nga, wa na mo balik ang iyang asawa nga tuwa sa gawas. Kay nakakita na klaing laki. Kami, kami cute ang gitagana sa kahitasan nga mao'y mag-uban hangtod sa kamatayon, day. Ah, nala, sige. Gihatagan naman ta kag number niya. Ikaw na'y bahalang mo kontak niya, ha? Kana kay nagbuwag siya sa iyang asawa, aw kamo gyud ang mag-uban hangtod sa kamatayon. Kita ginang itaganas kay tasan nga mo'y mag-uban hangtod sa kamatayon, Laylin. Sigurado man gyud ka ka nga dili na mo balik pang inyong asawa. Oo, day. Sigurado. Nanawag siya, ha? Nako, o makigbuwag na gyud siya nako. No? Kaya dili na daw makigbuwag niya ang kanong nga iyang nauyab. Kaya may anak na silang lagita, nga wa ko masayod. Bernard, ni ano mo gihunong ang imong auto sa sukit ng motel kani adtos batanon pa ta. Manuod ta, day. Kimingaw na kay kunin mo. Okay pa man ka ng imong tuhod. Huwag pa man ka na mo tiko ko ng imong hasab diha. Matured na ba yata? Eh, okay rin kayo nila eh. Way kausaban. Tana rin. Manaog na ta. Tana, day Laylin. Mingaw, hindi ako ini. Dara na niya. Cute pa niya po. Cute niya po ba? Tungod kay wa ko magminyo. Ito ako makikita. Bernard, sige pa. Agay! Hindi mo kong gunit. Ako yung manahimok. Oh, shucks. Taas ang gihapon, ani. Mo din na kang virgin ako, ay. Oh. Oh, okay. Kalami. Mo ni mingawan din ako ni mo dahil. Oh, musing anong kasama. Ang ako asawa, di yun ang taon. Dili. Sige, Ako na ako. Hindi siya na rin ako. Labi na kayo dahil. Di naman na. Oh, I love you, Bernard. Kini. Sige pa dong, ah. Dahil ka Ay, Dailin. Sige, dahil. Sige. Ah, Bernard. Sige pa, sige pa dong. Ah, gihapon. Ah. Agay! Mahinahitabo gyud namo pagbalik sa kanhi nakong uyab. Og kami na gyud karon ang nag-live-in. Kay wa naman gyud mobalik pang iyang asawa. Bisag wa may anak, apan malipayon kaming duha. Love gyud kay namo ang usag-usa. Nasumpay gyud ang naputol namong kagahapon. Bago ito mga kasama, ang kaagi ni Lailin, dinining tulumano. What's the style? Nasumpay gyud ang naputol nga kagahapon eh, style.